Tulo ka mga senaryos ang gipraktisan sa mga otoridad sa Davao City atol sa 4th Security Simulation Exercise nga gihimo sa Davao City National High School nga gisugdan sa kunuhay paglabay og granada sa entrance gate sa eskwelahan. Dayon gisundan sa mass shooting ug ikatulo ang hostage taking. Kapin 200 ka mga personahe sa security ug safety cluster ang gideploy aron mo responde. Na ang Davao City Police Office, Task Force Davao, PSSCC, Central 911, BFP, CDRRMO ug uban pa. Makita sa simulation nga nagtrabaho ang tanan. Din kapin 20 units sa city mobility assets sama sa fire trucks, ambulances, rescue trucks ug uban pa ang i-deploy sab sa lugar. Sumala ni Task Force Davao Commander Colonel Darren Cumia nga ang CIMEX usa ka vital security measure ug preparation alang sa Davao City din ang hulga sa mga local terrorist groups anaa lang sa 3 hangtod 4 ka oras ang gilayon gikan sa syudad. Gihimo sa eskwelahan ng CIMEX sanglit nagsugod na ang face-to-face classes nga posibleng target sa mga terroristic activity. Gidayeg ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte ang aktibidad. Hilabin na nga kini ang unang higayon nga misakses siya ug CIMEX isip mayor sa syudad. Nagpasalamat sab ang mayor sa tanang mga ahensya nga may partisipar sa CIMEX. Gidayeg sab ni PSSCC Chief Angel Sumagaysay ang security forces sa hustong pagpatuman sa exercise ug gipasalamatan ang kolaborasyon sa tanang stakeholders ingon man ang kooperasyon sa tanan. Tumong sa security simulation exercise nga masukod ang kaepektibo sa culture of security ug anti-terror campaign sa syudad ug makita ang kapabilidad sa AFP, PNP ug ubang law enforcement agencies ingon man ang mga concerned departments sa lokal nga gobyerno sa Davao sa pagresponde sa posibleng pag-atake sa mga terorista sama sa gipahagyong mga senaryo. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region, stay safe.